Acosta nagdala og bag-ong inspirasyon para sa Oroqueta nga makamugna og dekalidad nga produkto. Ania ang kumplitong detalye. Puno sa inspirasyon nga miuli si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta gikan sa Manila Fame 2024 exhibition sa World Trade Center. Gipaambit sa mayor ang iyang mga nakita sa trade show nga gipahigayon gikan Oktubre 17 hangtod sa 19 uban sa iyang asawa nga sina Neth Mandala Acosta. Kinsa usab ang chairwoman sa City Tourism Council ug ang presidente sa Association of Barangay Captain kon ABC. Ang Manila Fame mao ang pinakadako nga trade show sa nasud alang sa mga produkto sa balay, fashion ug lifestyle. Nagpakita sa kalidad ug kahanas sa mga Pinoy nga maayo sa obra. Nakita ni Mayor Acosta nga ang mga produkto nga gihimo gikan sa mga raw materials diin iyang nakita nga anaa dinhi sa dakbayan sa Oroqueta. Na-inspire kami sa among nakita sa Manila Fame, matud pa ni Mayor Acosta sa iyang post sa Facebook. Nagtuo si Mayor Acosta nga kung mahimo sa katawhan ang mga produkto nga gikan sa atuang mga raw materials, daghan ang makabenepisyo. Ug sigurado nga daghan ang makatrabaho. Mahimo kini nga mapausbaw ang ekonomiya sa nasud, pinaagi sa pagkita og foreign currency. Naglawom si Mayor Acosta nga mahimo niyang ipatuman kini nga panan-awon sa dakbayan ug suportado kini sa mayor sukad pa sa una niyang paglingkod isip amahan sa dakbayan. Gani-ania natay nakita nga mga Oroquetanon nga nagsugod na paghimo sa ilang kaugalingong produkto. Kinahanglan pa lang kini og dugang merkado. Ug nakita no sab nga maabilidad ang Oroquetanon apan trabahoso kini. Kinahanglan nga adunay sakripisyo ug pagpaningkamot aron mahatagan sa katumanan ang pangandoy para sa syudad ug sa katawhan. Laban lang Oroqueta para sa Asinso Oroqueta ug Asinso Misamis Occidental.